Mga kabarangay, kininausab ang inyong Papa Cholo para sa laing sugilanon sa kinabuhi, gugma ug paglaom. Kini ang Barangay Love Stories, di na matag storya, usa ka kahayag sa atong mga kasing-kasing. Dali, maminaw ta. Kinahanglan nga makatunta nga tugtan ang kagustuhan sa usag-usa sa usa ka relasyon aron mahimong mas lig-on ang panag-uban. Nagyoy mga higayon nga di nato mada ang trip nga gusto sa atong karelasyon pero ato gihaponing buhaton sangan sa gugma. Ikaw, sundon mo ba ang gusto sa imong karelasyon bisag di ninimo trip para lang mulig-on ang inyong kaminyuon? Hello mga suki namong kapuso o kabarangay. Laing panag-uban na usab nato diin laing sugilanon sa gugma moy atong hatagan sa pagtagad karon. Pinada kini ni Joanna nga giuluhan taog. Salo-salo. Dear Papa Cholo, ako si Joanna, 45 anyos na ko karon. Nagtrabaho gyapon ko isip disbursing officer sa usa ka opisina. Gusto na kong isaysay ang mga naagian namo sa akong pamilya ug nang hinaot nga ang atong mga kabarangay makakaton og leksyon sa akong kasinatian sa kinabuhi. Kung kasal ang hisgutan, sukwahi gyud ko sa gihunahuna sa ubang mga tao. Kay para nako, di dapat magdali-dali ang tao sa pagpakasal. Labi na dinhi sa Pilipinas nga way balaod sa divorce. Lisod ang proseso sa annulment kung di na malipayon ang panaghiusa sa duha ka magtiayon. Mao nga di gyud ko magpakasal. Naibaw niini ang ako ang boyfriend nga si Kevin. Gwapo si Kevin. Maguwang ko niya og 5 years. Di siya immature maghuna-huna bisag wa pa siya makahuman sa kurso sa college. Sa una na akong pagkakita niya, nahigugma na dayon ko niya. Tungod kay buutan siya. Mas na in love ko niya, Papa Cholo. Nakahukom ko nga bisag mapamabdusan ko ni Kevin, di gihapon ko magpakasal. Either magpuyo lang mi sa usa ka bay isip live-in partner o ako ra ang magpadako sa akong anak kay naaman sab ko'y trabaho. Mao ni ang akong gigunitan kaniadto. Mao ni ang akong baruganan, Papa Cholo. Sa among relasyon, ako ang nagdakay maguwang man ko niya 5 ka tuig. Pero nagmatured na si Kevin sa una-huna, mao nga perfect ang among relasyon hangtod nga napamabdusan ako niya, Papa Cholo. Libay kayo si Kevin o gusto na gyud ko niya nga pakasalan. Pero mahadlok gihapon ko nga magpakasal, Papa Cholo. Di ko gusto adtong mga panahuna kay di pa ko sure kung hangtod sa hangtod ang among gugma o panag-uyon. Ang gusto nako kay mag-live-in me. I still want to see and prove kung forever na bagyod ang among gugma sa usag-usa. Suko kayo nga ako Mama Helen sa dihang nahibaw-an niya nga di kumusugot nga pakaslan si Kevin o gusto lang nako nga mag-live-in lang me. Wa ko mahibaw kung unsay naa sa imong hunahuna, Joanna. Kung naa pa ba ka sa imong sakto nga senses? Unsa man kuno'y rason nga di ka gustong magpakasal kang Kevin, aber? Unya gusto ka lang nga mag-live-in mo? Ma, dili pa ko gusto magminyo. Bisag kapila pa ko na mo pugson, di pagyud ko, ma. Di ka gusto, pero gusto kang magtipon mo. Para unsa? Ingon na bagyod ang mga babae ron? Buang ka, Joanna! Ang lalaki, angay manubag nimo kay mabdos ka! Huwag ka kasabot, ana, ha? Ma, magtukod gihapon mi og among kaugaling yung pamilya ni Kevin. Pero, skip lang ang part sa kasal. Okay naman gihapon ba among kinabuhi, ma? Maura bagyod ay na imong pangandoy? Gusto ra gyud nimo nga dunay mo patong nimong laki? Kanus-an nimo gusto? O di ka gusto nga dunay
Do na kay titulo isip asawa? Why dautan ko mag-live-in lang, ma? Dako na ko. Makaresisyon na ko unsang akong gusto. Pero anak, ang atong mga silingan din ang akong mga amiga, kumari. Unsa man tayo ilang huna-hunaon? Ma, nabala ka gyapon kanila? Wa gyud ko'y labot sa ubang tao, ma. Og tiguwang na ko. Dili na ka manghilabot sa akong mga desisyon. Responsable na ko sa akong kaugalingon, ma. Og okay ra nga di ka magpakasal. Mao ba day responsable nimo? Mo ni akong gipili, ma. Dili na ko bata. Magkapamilya mi ni Kevin kay mag-uban mi og ang among umaabot nga anak. Pero lahi gihapon nga magkasal gyud mong duha, nak. Para sa unsa pa man? Para lang sa usa ka papel? Sumaon sa nitabo ni Tia Athena. Ang iyang bana kanunay lang nga nagluib kang tiya. Nagsige silang away. O wa na siya malipay sa tiya. Giluiba lang siya. Hindi ko gusto maingon anak, ma. Kung ginaangan ko, wa na, mangita akong lain. Framing duha. Muna akong pagtuo, ma. Joanna, wa taon ko magdamgo nga maingon ka ini, nak. Okay na lagi ko, ma. Ayaw ka bala kabahin ako. Makaya na ako ang akong kaugalingon. Basta kung sure na ko nga kami na gyud si Kevin, magpagkasal mi. Paniguruan na. Pero nganong di man karon? Mama, uy ka po sigig balik-balik, anak. Pasagdahin na lang, good me? Naas Kevin ay. Nianglin po. Murag lamin na da, Kevin? Sige, mga una ta. Kevin, Ma, palihog. di ba yun mo mapugos akong anak nga pakaslan ka, Kevin? Okay ra ba nimo nga mag-live-in lang mo? Siguro okay ra nimo kay laki man ka. What if ugma imo na lang biyaan ang akong anak? Tita, dili gina mahitabo oy. Gimahal ko ang imong anak. Gimahal sab nako ang akong anak. Siguruha nga magtarong ka, ha? Kay kung dili, ako gyud imong kontra. Gusto gyud nako nga magpakasal mi si Joanna, tita. Nanasab. Nawad na ko ganang mukhaon ni noon Love, da. love. Ayaw, ana. Sige, di na ko maghiskot anang bahin sa kasal. Nahibaw man ko nga nakahukom ka nga dili na magpakasal. Ay, bahala na mo, oy! Tita, mga usa ta. Di ko makaon! Bahala na mo! Tita! Pasagdi siya. Kasal mi sa kama ug mao na importante nako Papa Cholo. Usahay istoryahan ko niya bahin sa kaminyoon hangtod sa napulan na siya ug wa na siya maghisgot og kasal kay lagi balibaran ko lang gihapon. Si Kevin ang akong kauban sa tanan akong trip sa kinabuhi pero naa ako'y usa ka trip nga dugay na nakong gihuna-huna nga isulti niya Papa Cholo. Niabot ang adlaw nga naka-courage ko o giingnan nako siya nga mag-try o explore kung unsaon pag-satisfy sa usag-usa sa kama. Pero wa jud mi nakatry nga naay laing participant gawas namong duha. Gusto ko nga mag-imbitar og usa ka tawo nga moapil namo tungod kay na-curious ko sa akong nabasa. Nakadungog ko nga sagad sa ubang kanasuran o naaman gani dinhi sa tong nasod nga nagbuhat niini. Nagduha-duha si Kevin sa akong hangyo pero gipasalig nako nga why daw tang mahitabo sa among relasyon kay baw mi nga love na mo ang usa-usa. Og solid gihapon ang among relasyon for almost 16 years bisag di miminyo. Pero wa gihapon siya nisugot og kalit nga na brought up ang marriage talk og nakasiguro ko sa akong kaugalingon nga pakaslan nako siya sa 16th birthday sa among anak nga si Irish. Wa kay bawo si Irish sa plano. Gisurpresa siya namo. Nagpakasal mi ni Kevin sa iyang birthday. Ma, natingakit ko. Kung magdahom ini,
Mga nindot kay imong gisalab nga si Nina kay magpakasal na ka ni Daddy. Mao ni ang best birthday gift for me. Nindot kay imong regalo, Mommy. Pero baby, dili ba ikaw ang nagkumbinser nako nga pakaslan ko ang imong daddy? Yes, pero Mommy, ayaw nag-ugtaw kag baby. 16 years old naman gud ko. Ikaw gihapon ang akong baby. Nga naman, nakanay uyab mo ang dili ka na gusto nga tawgon ka ni Mami og baby. Mami, kidoy, wa pa man ko'y uyab, Mami. Mahimo na kong usa ka pharmacist someday. Baby, pwede na kang mag-uyab. As long as kahibaw mi si daddy nimo, ayaw nang itago, ha? Og ayaw pa mabdos. Mami, naibaw ko nga ang sayong pagmapdos, mao'y makagupa sa umaabot. Lisod kay magkinabuhi nga may trabaho. Mao nga, mag-graduate una ko, Mami. Murag si daddy ra ang wa makagraduate ka, wa masya trabaho. Hinaya na ng imong tingog. Pasang madungkang ka sa imong lola Helen. Namusagbat ra balay yun na. Basta love ka naman ni daddy mo. Giatiman ka niya kung naa si mami sa opisina. So, technically, may trabaho si daddy. Dili isa yun ang mahimong house band. Yes, Ma'am. Kitang duha iyang giatiman. Kitang duha ang iyang baby. Pero mas gusto ko nga na ako igsuon, Mami. Huna-hunaon na nako. Ay, ayaw na nagkunaon na ang Mami. Buhata na dayo na. Ikaw, gyud. Iris! Apo! Itawag kasi mo mga igagaw. Mag-picture-picture ko na mo. O sige, Lola. Salamat. Mami, ano yun ako? Oh. Minyo na karon, anak. Unsa na maila ikasulti ron? Wa na gyud sila ikasaway kay minyo naman ka. Oh, nalipay ko nga nahimo-nimo ning desisyon ug nahitabo na. Kaniadto pa mangguduta ni angay mahitabo. Ipapaapot pa gyud nimong 16 ka tuig una ka nakadesisyon. Ma, nagpakabana ka pa ba sa unsa isulti nila sa mga tao? Wa ko'y lapod sa ubang tao, ma. Gipakaon ba mi nila? Gibuhi ba mi nila? Pero, oo, natuman na nako ang dugay na nimong gihangyo bahin sa akong pagpakasal. Pero naminyo ko kay gusto na ako, ma. Napamatud-an ako nga si Kevin ang lalaki nga makauban ako. Hangtod sa hangtod. Actually, di issue sa bahay nga ako ra ang nagtrabaho. Wa ko nagpa-feel ni Kevin nga ako dapat ang amo sa bahay kay dala nako ang kwarta para makakaon mi. Para nako, perpekto nga bana si Kevin. Ang iyang sakripisyo sa pagatiman lang sa among mga anak ug mga buluhaton sa bahay di lalim. Panglaba, limpyo, luto. Para nako, why sayop sa among setup ug wa ko magreklamo. Kay baw kayo ko nga naningkamot si Kevin nga mahimong maayong provider. Kay kung na makakita siya racket nga pwede sa bahay, iya kining buhaton para makahatag og kwarta o makabahin sa mga bayro nun sa bahay. But I learned enough para namong tulo. Nice gesture lang para ni Kevin nga bisag unsaon mangita pa siya paagi nga makahatag og something. Mao nga gipakaslan ako si Kevin kay perpekto siya sa akong pananaw bisag di siya perpekto sa pananaw sa uban. Human sa among kasal, nakigstorya ko niya bahin sa dugay na akong gisulti niya. Para mas malingaw ang among official honeymoon, bisag 16 years na mi. Niadto mi sa usa ka beach resort ug nagstorya mi sa akong gusto. Fantasy nga dugay na nakong gustong buhaton. Lahi ra gyud no kung magpadagat ha? Nindot? Maog yun. Tuod lang. Bahin ba sa akong isulti ni mo kaniadto? May mo pa nato ning buhaton din, he? Way nakaila nato sa maong dapit. Oh. Seryoso ka ba? Yes. I'm sure. Mag-enjoy ka. Nataan na ha? Pero Please. Please.
Love, saboy. Gusto lang ako masinati, ma-experience. Mangita ta di sa isla kung kinsay mo apil sa atong honeymoon. Gusto ko lalaki. Love, murag, dili na ko kaya. Love, faithful ko nimo. Kalusta ba ko nagluib nimo? Gusto na ako ma-experience ba nga makatilaw og lain samtang kauban ka. Tuluta. Naghigugma ay ta sa usag-usa, di ba? Ang laki nga ikuyog nato, trip lang. Unsa ba na nga klase sa trip? Dili ko makasakay. Dili ko makaantos nga makita ang akong asawa nga giangkon sa laing lalaki. Trip lang gan. What if, moingon ko nimo, nga kaya nako pero kinahanglan babae nga ang atong ikauban. Duha mo ka babae nga ikauban ko sa kama. Dili, love. Kinahanglan nga duha mo ka lalaki ang ikauban nako sa kama. Di man ganyan mo kaya? Nga duha ka babae? Unsa naka ko? Nga duha ka lalaki? Kevin, Love, sabi matangan sa imong gusto. Baw ka. Ang tanan nga gusto nimo sa kama. Ako pa yung gisunod. Aron lang malipay ka. oo, nga naman. O ka ba malipay sa atong gibuhat? Giobligar lang nimo? Nagpakaaraw ni Ingnon ka na ba nga ganahan ka sa nagtabo nato? Oh, dili sa ingon ni Ana. Kukuan. Pero, mao na ako pagsabot. Ah, sige, katulad ako. Way kapuslanan ning ato pa nagsulti. So, mag-away ta sa atong honeymoon? Di ko makahimo sa imong gusto, love. Bisan unsa nga posisyon, bisan unsang purmang gusto mo, mahimo ko kayo ka na. Pero, ang ikauban, ang laing lalaki, unya, sawaan ka? Dili ka pagkaon, love, nga kinalang sawaan. Love, di na ko mahimo. Tuhod kag respeto ti ka. Kevin, wa ko magduha-duha sa imong respeto nako. Usa lang ka trip. Tungod kay ang ubang mga magtiayon, naghimo man niini sa ubang mga nasod, di ba? Oo, sila to. Kita rang duha. Hugaw na ba ko sa imong pananaw? Kay mao di akong gustong mahitabo. Dili sa ingon ni Ana. Sorry. Sorry, love. Dili pa ko makahimo ni Ana. Huna-hunaan ni, please. Joanna. Please, love. Sige. Una-una ako. Sige, maligo sa dagat. Diya ka na. Papa Cholo, wa makigstorya si Kevin tibok gabi. So pagkaugma, nisulti siya nako nga nisugot na siya sa ako ang gusto. Mibati kog excitement sa akong kaugalingon niya tong higayuna. Mura kog bata nga gisaaran o regalo nga gipangandoy. Gisultihan ko ni Kevin nga wa siya ipagduha-duha bahin sa akong gugma. Among gugma. Mao nga buhaton niya ni og sigurado nga malipay ko. Nangita mig stranger nga lalaki sa resort. Wa mi mapakyas, Papa Cholo. Nakakita mi og gwapo nga lalaki. European og kaliwat. Mistizo. Nahibaw rin ko nga insecure ang gibati ni Kevin pero wa lang nako niya pahibaw. Tungod sa gugma ni Kevin nako, iyang gipadapli ng iyang kaugalingon para mahatagan og daan ang akong gustong mahitabo. Sa usa ka talagsaon nga twist, usa ka kasinatian nga akong bana ug ako ikasaw sa laing lalaki sa kama. Lahi ang feeling. Init kayo ang mga eksena. Hangtod sa nahumana ang tanan. Usa ka salo-salo. Nalipay kayo ko nga nasinati og natuma ng akong fantasy, Papa Cholo. Wild na wild pero ligon gihapon mi ni Kevin. Pagkabuntag, mibiya mi sa resort og murag damgo ang pagka salo-salo sa kama namong tulo. Human sa usa ka buwan, wa na makaagwanta si Kevin. Gihangyo ko ni Kevin nga balikon ang among gibuhat sa miaging higayon pero kinahanglan nga do nami ikatulong kauban. Usa na sab ka babay tungod kay
Gusto sab ni Kevin nga makasinati nga kauban ng duha ka babay sa parehas nga higdaanan. Di ko gusto nga buhaton Papa Cholo. Apan, di ko makabalibad. Nag-bar hopping me para mangita girl nga mukuyog sa among trip. Nakaila og napasugot na mo si Karil. Nahitabo ang pangandoy ni Kevin. Nabatyagan ko ang tanan nga gibati ni Kevin sa among gibuhat ni Karil. Nawad-an ko kasiguraduhan. Gwapa si Karil. Batanon og maayo sa kama. Paglabay sa pipila ka semana, nakabantay ko nga naay kausaban ni Kevin. Murag naa siya'y lain. Nasakitan ko, Papa Cholo. Nakikita si Kevin kang Karil in private, mao nga nasakitan ko pag-ayo. Murag nasunog ko sa kayo nga akong gidagkutan. Buti pa sabot, wa ka mutuman sa imong saad. Usa lang kagabi ang sabot. Ni saad na nga kalimtan si Karil. Kevin, after sa atong gibuhat nga pag-honeymoon nga, kauban sa usa ka lalaki, nagkalimot ko. Gikalimtan ako. Gipugos na akong kaugalingon kay ikaw ang akong gipili. Ug bisag unsa may tabo, ikaw gihapon ang akong pilion. Pero ngano ni Kevin? Ngano wa ka malimot? Joanna, giswayan ako. Pero sukad nga nagkita migbalik, nakagusto ko niya. Unsa man after 17 years nga nagkauban og nagpagkasal nagkakauban ta, siya'y imong pilion, mao ba? Ikaw ang sadaan nga nung nahitabo kini. Unsa? Ako? Kausara to, pero ikaw? Tungod anang imong trip-trip. Gusto nimo nga duha ka lalaki ang magbugsay uban nimo. Kay imo ning fantasy. Imong damgo nga ma-experience. Nahibaw ka ba? Nasakitan ko atong higabiho na. Kay mura kog trapo. Feeling nako, kaya ko nimong inisan bisag gigapos ta sa usa ka kaminyoon. Kaminyoong wipos. Nagbaso kang naminyo na ako. Kevin, di sa city na katuig hapit na mag-debut si Irish. Babae ang atong anak. Palihog. Ayan ang pagpagkita pag-usap niya ng babayhana. Kalimtin siya. Palihog lang. Gikapoy ko sa ibang inahan. Gapermi kong ingnon. Nga ko'y kwenta. Gabisag minyo na ta. Di ko niya gusto kay ko'y trabaho. Ko'y nahumang kurso. Taw-taw lang ko sa bahay. Basit tuod. Sayop ang desisyon nga nagpakasalta. Nganong naingon ka man, anak Kevin? Nabutaan ka itong babayana? Sa'yo pa mong ginahon na Kevin. Tingali tungod kay bata pa siya, mas gwapa kay na ako. Maong naingon ka ni Ana. Pero Kevin, pasayloon ti ka. Dawaton gyapon ti ka sa hingpit. Di na ko gusto, Joanna. Gipugos ko nimo. Gipalayo ko nimo. O kung saan na lang atong anak, si Irish. Please, ayaw ibuhata, Kevin. Maumanggid ka. Yung anak manggid ka. Selfish ka. Gibuhat ako ang tanan aron lang malipay ka. Wa ko maibaw kung love magid ko nimo or butang lang ko para nimo. Gihigugmati ka. Mao gipakaslan ti ka, di ba? Gihigugma nimo ang imong kaugalingon. Mao nga gusto nimo mahitabo ang imong gusto kay selfish ka man. Sabi na kung nagkasinabot ha, Kevin. I thought you accept me o love ko nimo. Kevin, nili lang kita ang nagkinahanglan nga mahimong tibuok. Mas kikinahanglan ni Irish ang tibuok ng pamilya. Dili ko mawa ni Irish. So, gusto lang nimong buwagan ko? O sige, kuyo ka itong mabayana. Pero gukdon ta mo. Kasuhan ta mo tungkol kay minyo ta. Ang imong gibuhat. Kani mahimong pasihanan aron maano lang atong kasal.
Kay dili kini ang akong pangandoy sa usa ka asawa. So, bisag gahibaw ka nga igat ka itong mabayana, piliun gyapon nimo siya? Unsang klase yan sa rason, Kevin? Mas nakasabot siya nako. Dili. Gipanawong lang ni mo na ako nga mas bata pa siya, nga mas kaya niya ang imong gustong mahitabo. Ako ka, Kevin. Dili ako! Ikaw ang hakog. Usa diha ka na. Kevin! Kevin, balik! Asa ka paingon? Ayaw kong biyain! Ayaw kong biyain, Kevin! Kevin! Wa ko nag-usig og panahon, Papa Cholo. Gisundan ko si Kevin, nagpakiluoy. Gibuhat nako ang gibuhat sa daghang mga babae nga gibiyaan sa ilang mga bana nga nagpakiluoy aron lang matukod ang ilang pamilya. Nawadan ko sa akong pagtuo nga mabuhi ko nga mag-inusara para sa akong anak. Lahi ra kung minyo ka. Di na ko isuka si Kevin. Dawaton ako siya sa hingpit kay siya ang akong bana ug amahan sa akong anak. Nanumpa mi nga mag-uban bisan sa kalisod. Kining lisod nga bahin sa among kaminyoon maoy hagit nako nga di mabungkag ang among kaminyoon. Nalipay kay ko sa dihang nakauli na si Kevin og nakibalik nako. Natuman ang hangyo sa among anak nga si Irish nga mag-uban mi sa iyang 18th birthday, Papa Cholo. I'm so happy to be over the fear nga maguba ang akong pamilya. Nga maguba gyud ang among kaminyoon ni Kevin. Nagbasol yun ko nga among gibuhat to nga pantasya. Duha ka ba naglahi nga gabi nga di unta mahitabo pag-usab? Di unta nato hatagag luna ang atong mga hunahuna sa pagbuhat ni ana. Og angay natong isipon pirmi nga naapay ubang tao nga masakitan og maapektuhan sa tanan natong desisyon sa kinabuhi. Unta mahimong leksyon ang akong story, Papa Cholo. Ang importante nga mahitabo namo kay at the end of the day, nahimong lig-on ang pundasyon sa among kaminyoon ug sa among pamilya. Dahil salamat ug more power sa inyong programa. Ang inyong forever kapuso ug kabarangay, Joanna. Salamat kabarangay sa inyong pagpaminaw sa Barangay Love Stories. Hinaot nga nakahatag kini ninyo og pagtulunan og inspirasyon ang matag istorya nga atong i-share diha kaninyo. Hangtod sa sunod higayon kabarangay, ug salamat.